Muabot sa 10,000 ka mga atleta sa dakbayan sa Subo ang musalmot sa ika-31 nga Olympics sa dakbayan nga gitakdang sugdan karong Sabado, Enero 27. Ang Department of Education kon DepEd Cebu City Division mipahibaw nga adunay 19 ka mga tunghaan sa dakbayan sa Subo, lakip ang elementary ug secondary levels gikan sa pampubliko ug pribadong institusyon ang musalmot sa maong kalihukan sa paugnat sa kusog. Ang mga mananaog gikan sa Sibiraan mo representar sa rehiyon sa palarong pambansa sa umaabot Hunyo nga ipahigayon sa Cebu City Sports Center. We all know that sports is important in the lives of our learners. Not only this will improve their physical health, but this will also help them develop discipline, teamwork, and character building. Misaysay si Dr. Nympha Bongo, ang Schools Division Superintendent sa DepEd Cebu City, nga tanang estudyante nga atleta gikinahanglan nga makumpleto sa requirements sama sa updated nga grado sa bata aron makaduwa. Ang maong sports event gilangkuban og 26 ka mga tournament managers nga mao'y in charge sa matagduwa sa mga atleta. Usa niini si Remios Marinas, usa ka magtutudlo ug usa ka tournament manager sa basketball sulod sa 8 ka tuig. Pahimangno ni Marinas sa mga ginikanan sa mga bata nga pahinumduman ang ilang mga anak nga hatagan og prioridad ang ilang kaluwasan ug disiplina diha sa pagduwa. Ang akong una yung reminders particularly sa mga parents sa elementary kay mas grabe man gud, mas intense ang mga parents sa elementary. Just a reminder that we are in DepEd, we uphold the DepEd order of the Child Protection Policy. So ay avoid lang nato ang magsakit-sakit sa opponent nga team. Asoy ni Francis Ramirez, ang Division Sports Coordinator, nga moabot sa 28 ka mga sports event ang ipahigayon sa laing-laing venue sama sa Cebu Coliseum ug uban pa. Kuanta ka ng muhigda ta dito. Pero depende gyapon na sa athletes kung ganahan sila nga mag-uli-uli or ganahan sila mo stay in sila dito for the duration of that days. For the transportation, we have arranged with the city government that we will be using the buses, the green buses that will ferry our athletes, coaches, officiating officials to Naga. Mokabat sa 12 milyones pesos ang kinatibuk ang budget sa maong kalihukan nga gipunduhan sa kagamhanan sa Sugbo. Kini si Mary Francis Lin kaayon alang sa MyTV, Cebu.